out tuod, may pa'y mangawat kog manok. Naaman tutoy balay diha. Naabot na sa manok diha ba? No, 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 no. Di siya magagikan ng manok nga nang udlagan man ka. Dito ni gikan ang pinangayo. Ang pinangayo nga nang nadulagan man ka. Kay gadali man ko. Kinawat nimo sa. Uy buyag, dili po na ako tao ni kinawat. Man bay kay sige lang tigas tagian na. Ning, nako ingon nimo ning. Sabot ra ta, ha? Nay usa dito. Saman, nadiya ang balaya. Nadiya? Din kuha ara ng skapuo. Ayo ro kito gan. Ha? Oh, sige. Ari ako. Oh sige. Ako ang tuon. Di sa pagpustaan ay maray di nakapusilas ulo ron. Diyan ako na kawatan. Di mo guna ako ng kawatan ako rin kapag tambok ba? Lagan buhay na. Agam, lagan ra pagod. Tinawat ni mo to sa. Usog. Tinawat ni mo to sa. Ay, magsudan ni ba? Yo, so what's up guys? So salamat kayo sa paghuman og lantawan ning video ha. So shout out na ta guys. So shout out ni Gloria Kyokinol, MC Carl Pino, Mirele Lagrama, Milani Kibo, JR Navarro, Charlene Pakulanang, Michelle Hangga Estrellado, Mercury Manilili Yugto, Mark Taiko, Cecil Granalin Daguhoy, Jean Cloud Tanya Stras, og shoutout po ay sa Himina family from Dumaguete. So salamat kayo guys. So kung ganahan mong magpa-shoutout guys, so comment lang mo ani nga video. Comment lang mo sa ilalom. Yun diri po sa akong YouTube channel. Palihog comment lang po mo sa kung ganahan mong magpa-shoutout. So and please like, comment and share guys. So maura to tanan guys, og salamat kay sa pagtan-aw, og palihog kog subscribe sa akong YouTube channel guys, og hit the notification bell para ma-update ka mo guys og na ako'y bagong upload. So way uyab kinsa diri way uyab di ikaw way uyab kinsa diri way uyab